Okay. So again, I will be greeting you a happy Sabbath. But before ta mag-start, mag-ampo sa ta. Amon dalaygon nga Diyos. Labing gamahanan ikaw sa tanan. Ginoo, ikaw ang tag-iya sa mga kinabuhi. Labi na sa tanan butang ani sa kalibutan. No, among ginaagat imo balang presensya nga magauban ka namo. Samtang kami magasimba sa ining balay ang puanan karong adlaw is nagpapahulay nga ikaw magauban ka namo ug ikaw magkapasabot ka namo sa leksyon nga among pag-atun-an karong buntaga. Kining tanan amon ning ginaampo sa ngalan ni Ginoong Hesus ang personal nga manluluwas. Amen. Okay. Kinsa ba ninyo ang nakapanghimulos sa bakasyon? 2 months ago, grabe ka init, no? And then, recently lang karon nga mga ulan na is grabe na po ang pag-ulan-ulan. So, kinsa ninyo ang nakalaag na together with family? So, maybe some of you, labi na itong mga graduating students, is ning graduate and then ang ilahang sa ilang ginikanan, ang ilahang kining gift sa ilang mga anak is ang pagbakasyon sa mga dagat or sa mga scenic view sa bukid. And speaking of dagat, dool na rin ang Siargao. Of course, si Mami nag-mention nga dool na rin ang Siargao nara sa Surigao del Sur. Pero of course, sige na balik-balik din sa Butuan, wala pa gyud taon ko nakaatog Siargao. But in speaking of dagat, of course, tatsada kayo ang mga dagat diri sa Caraga. Even if mo ato mong Palawan, tanawa ang Palawan, grabe katsada ang dagat sa Palawan. Nindot kayo, and even I and my wife is interesado kayo basta mga dagat na ug labi na mga scenic views po. So dagat ug bukid mo gyud na among mga go-to labi na pag maglaag. Now, speaking of bukid, kinsa na po yung nakalaag ninyo o nakabakasyon ninyo gawas sa nasod? Kini. Switzerland. No? You know, before I was in Switzerland, pero it was all in my dreams. Damgo lang mga kaigsunan. So wala pa sa ko kaadto ang Switzerland. But of course kini mas duol sa Southeast Asia, diri sa place of sakura flower sa Japan. Kinsa na yung nakabisita sa Japan? Wala. Of course, kani silang mami ug daddy sa kung nayadumduman kaduha na sila ni adtog Japan. Ugmahay na lang ako kay wag ko nakakuyog pa. Nya karong tuiga ila na pong gilplanuhan nga mobalik og Japan. Kauban ako manghod gani na actually nagkuha na og kining passport. Nag-andam ng passport niya murag ako mabilin lang gid gihapon ko. So no? Antud karon wala gid gihapon ko ka gawas aning nasura. So unsa na lang ka inyong bation kung magbakasyon mo labi na ko libre. Kinsa imo bakasyon nga libre? Ug unsa inyong bation kung mismo si Jesus Christ na moingon nga tara, magbakasyon ta ngadto sa langit. So, mga kaigsuonan, can you imagine how heaven looks like, no? In Revelation, dali. The Bible describes The Bible describes in Revelation nga ang langit, the golden city of God, was all made of precious stones. The city itself is made in pure gold, as pure as glass. So kung paminawon nimo magsunan ang kingdom day sa langit is made of gold, jasper ang iyang mga bungbong, and then as clear as glass. So kung inyong pamalandungon, if inyong basahon ang tibuok chapter sa Revelation 21, dito giingon nga, you can imagine that the heaven is marvelous and beautiful. No? Gi-explain dito sa Revelation 21. Now, di rin na papadulong sa akong topic nga 1,000 years. So unsa maning 1,000 years? So 1,000 years refers to a time
when the righteous dead are resurrected and reign with Christ in heaven during the second coming. Uy! Mo na ni akong giingon kaganina nga kung si Jesus Christ Day mag-invite ka nato nga magbakasyon, dili lang usa ka adlaw, dili lang usa ka semana, usa ka bulan or usa ka tuig, kun dili kapila 1,000 years sa langit mga kaigsunan. Unsa ka maayo pamantion mga kaigsunan ang pagbakasyon nga libre, imbitado ka kang Kristo ngadto sa langit. So in this next slide, gi-mention diri nga this 1,000-year period of time is called the millennium. So kaning 1,000 years, gitawag ni siya nga millennium in the two Latin words of mille, meaning 1,000, and annum, meaning years. So 1,000 years, that explains the millennium. Now, in the scriptures, gi-mention dito nga there are two types of resurrection. First is the resurrection of life at the beginning, and second, the resurrection of damnation. Unsay first? Resurrection of life in the beginning. Then, the resurrection of damnation at the end. So, kano sa man ni mahitabo? Ang kining giingon nga resurrection of life at the beginning. Ato pagawan sayon. The Bible states in 1 Thessalonians 4 verse 16, "For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first." So nagpamatuod, no? Nga the Bible states nga naay second coming, ang mga matarong pagabanhawon o kitang tanan magaadto sa langit. So mabasa po sa Revelation 20 verse 5, nga gi-mention nga this is the first creation. Blessed and holy is he who has part in the first resurrection. Over such, the second death has no power, but they shall be priests of God and of Christ, and shall reign with him 1,000 years. So pagabulahan, blessed and holy, ang katong nagtook part sa first resurrection, say sila magauban kang Kristo ngadto sa langit for 1,000 years. Pero naibuong ba mo nga despite sa pagkalipay-lipay ngadto sa langit sa mga matarong, there will always be a two sides of a coin. No, in every two sides, one side is katong 1,000 years in vacation, while on the other side di ay unsa 1,000 years of the devil or Satan bound in prison. So 1,000 years in vacation, 1,000 years in prison. That's the two sides of the coin. Now, gi-mention nga the evil is chained bound for 1,000 years. Mabasa, nagpamatuod sa Revelation 20 verse 1, diingon, "When I saw an angel coming down from heaven, having the key to the bottomless pit, and a great chain in his hand. He laid hold of the dragon, that serpent of old, kinsa man na, who is the devil and Satan, and bound him for 1,000 years." Gipriso siya mga kaigsunan for 1,000 years. And he cast him into the bottomless pit, and shut him up, and set a seal on him. Unsa man ning gi-mention diri nga bottomless pit? No. Gi-mention or gi-explain or gi-describe ni Mark Finley nga the bottomless pit is the abyss. From the Greek word abusos, no? Abusos is abyss, a place of darkness, a place that is void and without form. Dili nimo masabtan magsuon ngit-ngit nga walay porma. Diha gibutang si Satan bound for 1,000 years. Unsa ngano gipriso siya? So that he should deceive the nations no more till the 1,000 years were finished. So gipriso siya hantod nga mahuman ang 1,000 years finished. So unsa may mahitabo po day sa pagkahuman? So unsay paghitabo? Unsay mahitabo pagkahuman? But after these things, he must be released for a little while. Siya pagabuhian sa makadyot nga panahon. Uy!
Nga naman, nga si Satan, gipriso siya for 1,000 years, na paghuman pagabuhian rin gihapon. Nga no, atong pagaban sayon. But before that, before atong i-explain, ato sang ihan ay balik ang events of Christ's coming. Gimension rin sa Matthew 25 verse 31, Jesus will return with all the holy angels. The dead in Christ will rise first, 1 Thessalonians 4 verse 16. The living, saved, are caught up to meet Jesus in the air. So ang mga matarong nga buhi o ang mga matarong nga patay, pagabanhawon, they will meet up with Jesus Christ in the air. The saved go home with Jesus and reign with Him for 1,000 years. Then the unsaved are slain by the brightness of coming of Christ. O gimension po day sa Jeremiah 25:33 nga during the second coming of Christ, if ang mga matarong pagabanhawon, ang mga dautan din nga nagpabilin diri sa yuta, mamatay because of the brightness of Jesus Christ. Then the wicked dead are not raised until after the 1,000 years. So dili pa pagabanhawon ang katong mga nagpabilin nga patay after na sa mahuman ang 1,000 years. And then Satan is still bound for 1,000 years by the chains of circumstances. Wala siya ilain pagabuhaton kundili maghulat. No one to tempt or to destroy. He is bound for 1,000 years. So what are the events during the millennium? So since during the second coming of Christ, yung gibanhaw ang mga matarong, niadto sa langit for 1,000 years. So unsay may tabuan ng 1 year up to 1,000 years. That's the millennium, no? So giingon diri sa events during the millennium, the earth is desolated and devastated. Guba kayo ang kalibutan. Kay during the second coming, ang kalibutan is grabe ang linog. Kanang tanan mga building diri sa mga syudad, mga hugno na tanan. O gi-mention o gi-describe ang kalibutan na nga panahon sama sa gi-mention sa Genesis 1 verse 2 nga the earth is without form and void and darkness was filled in all places of the earth. So dili nimo masabtan mga kaigsunan unsay itsura sa kalibutan ana nga panahon nga 1,000 years. Kay ngit-ngit, walay porma ug naa si Satanas ug iyang mga anghel diha gipriso. And all the unsaved are dead, slain by the brightness of Jesus coming. All the saved are in heaven, reigning with Christ. Mo nang gingon nato nga naa sila sa langit. Satan is bound on this dark, devastated planet to reflect on his rebellion. Now, gi-mention, no, nga it was God's plan all along nga pagaprisuhon day si Satanas for 1,000 years. It's because to reflect on his rebellion, sa iyang pagrebellion ngadto kang Jesus Christ. Now, balik ta atong kaganina nga pangutana katong dito sa Revelation 20 nga in a short period of time si Satanas pagabuhian. Unsay giingon sa Revelation 20 verse 7? Now when the 1,000 years have expired, Satan will be released from prison. So after 1,000 years mahuman siya gipriso pero pagabuhian ra day gihapon. And he will go out to deceive the nation which are in the four corners of the earth. Deceive the nation. From the time of the beginning, deceiver na gid ang Satanas. Na-deceive ganiya ang 1/3 of angels sa langit. Na-deceive ganiya atong pirmirong parents nga si Adam and si Eve. Unsa na lang ka na, no? Nga four corners of the earth, he will deceive it again. No? Giingon nga, he will deceive it one last time. Four corners of the earth, north, south, east, west. In short, tibuok kalibutan. To gather them together to battle, whose number is as the sand of the sea. Kinsa man pod ning iyang gipasabot nga iyang pagatigumon sila tanan para makigubat. Nga during sa 1,000 years si Satan naman ug iyang mga anghel ang naa diri. Gimension di ay nato ganina earlier sa slide nga there are two resurrections, di ba? First is the resurrection of life. Now the second is the resurrection of damnation. During the sa events of 1,000 years after the millennium,
ang mga wicked, ang mga dead nga wicked will be resurrected. Nagpamatuod sa Revelation 20 verse 5, but the rest of the dead live not again until the 1,000 years were finished. So after nasa 1,000 years sila, gibanhaw. So in Revelation 20 verse 8, to gather them together to battle. Kay ngano daw? Ngano gibanhaw? Kay sila pagatintalon balik para sa pag-andam, no? Unsa ilang pag-andaman? Para pag-andam sa pakigubat. Karon, ang pangutana, why would God bring them to life? No? Mga dautan man to sila. Ngano kinahanglan man sila pagabanhawon? The Bible, it clearly reveals nga the second coming of Christ, no? Gibanhaw ang mga patay. But ang mga dautan, because of their wickedness ba nga, embedded na bitaw kay silang huna-huna. Nga kanang bisan pag ganig siguro on that time nga gitagaan sila og chance ni Jesus Christ sa kana nga panahon, dili gyud nila mahuna-hunaan nga mag-usab. Kay grabe sa kadautan silang huna-huna. And of course, gitintal po sila ni Satanas para pag-andam sa pakigubat. So karon, andam na sa pakigubat. O akong pagabasahon, sa Revelation chapter 21 verse 1, and I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea. Verse 2, and I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as a bride adorned for her husband. So, unsa ilang andaman pakigubat? Ang after 1,000 years, ang mga matarong nga gikan sa langit ning balik diri sa yuta together with Jesus Christ kaysa pagpadayag sa bagong Jerusalem. Pangutan para pakigubat. Now, makasusubo lang pamalandungon nga gidescribe sa Bible nga ang ilang kadaghanon is sama sa balas sa dagat. So, sa ato pa, pipila ra di ang naluwas. Diba? Compared sa millions or billions na kadaghan anak nila. Pila ra dito. Compared anak nila nga kadaghan. So, unsay gibuhat ni Satanas? Sa iyang kasuya o sa iyang kasuko, iyang gitintal ang tanan tawo. Iyang gitintal sa pag-usab nga lusubo nato ng syudad. Kay ganahan ko nga ako ang maghari nganhing yutaa. So unsay lang gibuhat? They marched into that city, that New Jerusalem. And what happened next? Revelation 20 verse 9. They went up to the breadth of the earth and surrounded the camp of the saints in the beloved city. So kato, nagmarcha sila padulong ug ilang gilirungan or ilang gituyukan ang syudad sa Jerusalem. And fire came down from heaven and devoured them. Kalayo nga gikan sa langit, nagaigo kanila. Gikaon sila, gilamoy. And the wicked, together with Satan, are destroyed. No more. Nakana. So during that time, no? So walay lain nga nagpabilin sa yuta. Walay lain nagpabilin since nahurot man sila. Walay lain nagpabilin kundili ang mga tao sa Diyos. So those righteous people nga nagpabilin kaniya. So the heavenly king nagtagpabilin kauban ni Jesus Christ ang tanan matarong nga naluwas dito sa New Jerusalem. Because God will wipe away every tear from their eyes. There shall be no more death. Wala na'y kamatayan dito. Nor sorrow. Wala na'y pag-uol. Nor crying. Wala na'y paghilak. There shall be no more pain. Wala na po'y kasakit.
For the former things have passed away. Kung naatay mga kaagi, past experience sa atong kinabuhi nga mangilad, kana tanan pagkawalao na ni Jesus Christ. No? So, kita, even kining kalibutan will be brand new. Kita will be a brand new person. Gitagaan ta sa Ginoo og freedom of choice. Naara sa atua kung unsa nga path atong pagapilion. Is it the path of righteousness or the path of wickedness? Now, Christ is inviting you today. Will you accept His invitation? The choice is yours. Kana o pagampo karong butaga.